Hi ladies and boys, welcome back again dari sa tuang YouTube channel ug karon another confession na sab ang atoang basahon. Pero before ana ladies and boys, sa mga wala pa nakasubscribe, palihog kog subscribe og palihog na lang pug kog tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Og special shout out and thank you di ay sa mga nag-sponsor through GCash nato. Salamat kayo nila nga Rosalie Simbagon, apil pod kang John Joseph Tisa o kang Miss Lovely 1985. Salamat kayo sa inyohang pag-sponsor sa tuang confession karon. Og syempre kung gusto ka nga mo sponsor sa tuang confessions diri, tanawa lang na dira sa may description box below kung aha ko ninyo pwede message. Gems, right? O karon ladies and boys, ania na jud ang confession nga atong basahon karon. Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. Ako di ay si Christina. Tina for short. And my plot twist began kadtong second year college nako. I was 18 at that time kadtong nagkuyog mi sa akong amiga na si Bianca padulong sa usa ka mall kay nagpalit mi og gift para sa dibo sa mong classmate pag 4th year high school namo. Pag humano magpalit sa usa ka store, nag-elevator mi padulong sa parking lot. Timing kaayo kay pag-abli sa elevator kay nasugatan namo ang former classmate namo nga si Danny. Kuyog iyahang kuya, mama ug papa. Ni bless din mi siyang parents din nagistorya mi. Mingon ko, "Oy Danny, dugay na ta nga wa nagkita. Kumusta man ka?" Mitubag si Danny nga, "Oo kayoy, nang laag mi sa akong pamilya ron." Dan mingon ang mama ni Danny, "Nga inday, sosyal ligi kay mog sinutan. Unsa day okasyon?" Mitubag si Bianca, "Ay kuan tita, dibo ni Alisa, classmate namo." Pag mingon ko, "Oo tita, gi-invite man gani si Danny." Dan mitubag si Danny, "Nga ana bitaw ko nimo ma." Dan mitubag ang mama ni Danny, "Nga mo ba? Hala sige, palit og gift didto para ni Alisa kaw. Nya kuyog mo nilang Christina." Mingon ang papa ni Danny nga pakuyugan na iyahang kuya para siguradong di na siya mag-inom inig abot dito. Sa moto nga nangatawa mintanan. Ug mitando na lang pod ang kuya ni Danny nga si Joseph. Namalit mi gift para ni Alisa og nagpalit og ilisan silang Danny ug kuya Joseph para sa dibu. Pagato na mag-parking lot, nagtabi mi. Mingon ko, "Danny, na second year college na lang ta, istrikta gihapon kaayo imong mama bisag unsaon." Mitubag si Danny, nga kaayo bitaw, ambot ato niyoy. Then mikalit og tingog si Kuya Joseph, ngayon ana jud na si mama. Overprotective kay niya. Na-speechless ko kay to be honest, gwapo bitaw kaayo ang kuya ni Danny. As in, sa pag-abot sa car, nisakay iyang kuya sa front seat, niya sila ni Bianca sa loyo namo. Medyo nakulbaan kog drive ato no, kay ikaw palay makatapad og gwapo kayo. Nagpatukar kog mga kanta, niya nikalit og ingon si Bianca, "Sus, kani si Tina ba? Bisag unsa nalay ipatukar na kanta, ganiha nagpina-Koreano og kanta, karon kay anime na sab." Mitubag ko, ay nalang good pagbuot. Then mikatawa ko. Then nasya ko kay nikalit og sabay sa kanta si Kuya Joseph. Then mingon si Danny, nga liwat jud kang Kuya Tina, kay pariha jud mo gihilig nga mga anime. Then mitubag si Kuya Joseph, nga mura sag di ka ganahan og anime da. Then mitubag si Bianca, nga OP nako. Then mikatawa siya. Sa moto nangutana si Kuya Joseph nako about anime. Then didto may nagkaistorya og maayo. Nindot dito sa feeling nga naa kay makasabay sa imuhang hilig. Among convo is like
Mayon si ka Joseph, asa na ka na episode ana? Mutubag ko ga, nahuman akong tanaw kuya. Then mitubag si Kuya Joseph, napakay kapi, baro ko be. Mutubag ko ga, na kuya, ako lang ihatag ang USB nimo. Ipa-text lang ni Danny. Then mayon si Kuya Joseph, nga hatagi na lang kog number nimo be. So mauto nga nihatag ko sa kong number, then nakaabot na mi sa dibo ni Alisa. Nagjamming-jamming mi kuyog niya. Then gihatod nako silahang balay. Nikalit og tawag iyang kuya pagkaugma ato para mangayo sa USB kay mutan-aw na daw siyag anime. Nagkita mi ni Danny sa usa ka mall, then gihatag niya ang USB. Then 1 year after ato, wala na kayo may contact ni Danny. But then one night mikalit og ring ako ang cellphone. Nangutaan ako kinsa to. Then mitubag siya, si Joseph ni kuya ni Danny. Tina, pwede ko mangayo og favor. Mitubag ko, sige kuya, unsa man. Ni-ask siya nako to be his fake girlfriend para sa upcoming nila na reunion silahang batch. Engineer na dahil siya ani na time niya ako kay graduating pa sa nursing. So gingnan ako siya, nganong ako man imuhang gi-ask kuya, naman kay daghang kaila. Mitubag siya, taas magug ka, niya pution pod, niya gwapa ra ba jud ng mga model. Mitubag ko, murag di ko pwede anak kuya kay mag-study pa ko. Alisod kay mag-solve ani Mitubag siya, gina, tudluan ti ka ana basta imo kong tabangan. By the way, bright bitaw kay ni si Kuya Joseph. Ni-graduate kini siya nga summa cum laude. Sumoto nga maingon ko, nga sige mosugot ko, pero bantay lagi ha. Kita ta sa Jollibee ugma, mga 3 p.m. The next day dito mi sa Jollibee nag-study, inya chit-chat gamay. To be honest, bright jud kayo siya Iya akong gitudluan og shortcuts and all. Pag Sunday, the day na mag-reunion sila. Nitawag siya nako pag alas 4 kay para lang moingon na dapat daw gwapa kay ko para mamangha iyahang mga classmates. So pag alas 6, iya akong gisundo sa mong balay. Grabe, mas ni gwapo ang kagwang. So pagawas nako sa mong gate, nitanaw siya nako nyawa na kay istorya. Murag na siya kay gwapa kayo inyong ante. Mingon ko, kuya, unsa man, magpadayon pa atong lakaw ani. May tabag siya, sakay na kaw, dugaya sa dimoy. And by the way, ayaw na kog tawga og kuya. Kay basig maanad kag tawag na ko anaon niya sa party. Tawag ko, nya, Joseph akong tawag nimo ani ron. May tubag siya, nga alangag unsa pamdi ay ako ngalan. Then ako siyang giingnan nga dapat makaibawo si Danny ani. Basig makakita niya siya sa pictures ba, niya isumbong niya ta sa imuhang mamagpapa. Then mitubag si Joseph, nga ay kabalaka, mas una pa siyang nakabawo kaysa nimo. Pagabot sa party, ilahan naming gisungog-sungog kay daghan kay niingon, may nanalo na ni Joseph. Awkward kay ko kay kinsay di maopingad do, pero gitry jud ni Joseph iyang best para di ko ma-out of place. Dayon ni kalit og istorya iyang amigo, nga kay bawo na mo kanta imong uyab pre. Mitubag si Joseph, ooy, kanindot anig tingog, kabawo man gani nimo gitara. Then mingon iyang amigo, sige daw be, padungga daw me. Then mitubag si Joseph, nga Tina, okay ra nimo mo kanta ka, para bitaw na ako. Sabay wink pa jud. Then ako siyang giingnan, o gina lang. Then ako siyang giunghungan, og swerte kay kang kagwanga ka. Nito ko sa tubangan, niya gihatagan ko nila gitar, then ikanta ko, Fly Me to the Moon. Pagkanta na ko ani, tanang tao kay murag ni Blur. Ang focus ra jud sa akong mata, kay si Joseph. Lahi na bitaw akong na-feel. Siguro dali ra bitaw jud ko ma-fall. Pagkanta jud nako sa last line na, in other words,
I love you. Ako siyang gitutukan niya nagkaay to ay ming duha. The rest of the evening was a blur, pero paghato ni Joseph nako sa mong balay, nangurog ko nga di masabtan. Ako siyang gingnan, sige, aris ako Seth. Ay, Kuya Joseph day. Then may tubag siya, okay Roy, Seth na lang itawag na ko god. Thank you di ay sa tapang. Good night, Amping. Tubag kog, sige, ikaw sad. Pagawas na unta ko sa car, pero iyaha kong gikalit og bira, padulong sa sulod. Nya iyaha kong gikisan. Nasyak kay ko, pero ako pod siyang gikisan og balik. I don't know nga no to, pero magical bitaw kayo. Our kiss lasted for about 3 minutes. Ako'y ni pull away pero he kissed me again. After that incident, nihawaan ako siyang car, niya nisulod na sa mong balay. So many words left unsaid. Pero the silence seemed to connect us in a way that words never could. All I knew was the feeling is mutual. After 1 week, thank God, dako kay kukuha sa mohang exam. Siguro inspired kay ko niya. Mag-text na me every day na mura na dyan mig uyab, pero dili god. We keep that from our family, especially sa kong classmate ni iyang sister na si Danny. Di mi uyab pero we like each other. Mahadlok siya manguyab kay basig malahi ang tanaw siyang sister o parents niya. And what's worse is that we felt and thought of the same thing. Then one day, nikalit text si Joseph na ako. Mingon siya, it's better for us to end this, whatever we have right now. Ako siyang gipangutana, nga naman, say wrong. Mitubag si Joseph, nga tanan. After that text, nitry ko reach out niya sa call, pero wala siya mitubag. Wala pod ko nagsamok-samok niya na after ato na day. Kaya abi pa lang. So wala namin nagkita and communicate after ko nag-graduate and the year after that. Na ako'y stable na job and nag-part-time modeling gihapon ko. Dayon nakadawat na lang kog email saying nakaslo no na si Danny and gi-invite ko siyahang kasal. Kay classmate rapod na mo iyang soon-to-be husband. Pag-adto na ko siyang kasal, nagkita na pod ming Joseph. Iyahar kong gitanaw. Nahuman na lang ang wedding ceremony, wala gyapon siya mutagad nako until pag-reception. Nikuha kog salad sa lamesa. Yanay nikalit og duol nako. And guess what? Niduol ra siya para mukuha og salad so nihawa ko. Pero nikalit siya gingon. Tina, mitubag pugkog. Unsa man kuya? Mitubag siya. Seth lagi. Mitubag ko. Aw Seth. Then mitubag siya. I'm sorry. Kung mitubag ko niya, aw, kato, dugay naman to. Kalimti na lang gud to. Damihan na si Joseph, nga what if di ko ganahan kalimtan? Dan ako siyang gingnan, nga bugo ka, ikaw ray ni Bia. Mitubag siya, sorry bitaw, pwede mo explain kog tarong. Dan ako siyang gingnan, ni-explain unta ka, dugay ra, pero sige kay di man ko oe. Dan mingon si Joseph, nga I stop seeing you, kay nahibaw-an sa kong mama ug papa. Mitubag ko nga, and unsay problema ana? Mitubag siya, nga niingon sila pag-graduaton sa daw tika before ko manguyab nimo. Mitubag ko, nya, usa naman ka tuig ang nilabay after sa akong graduation. Then mitubag siya, nga nilarga ko gawas the year after your graduation. Nagpatukod kog balay dito
para nato. After saying those words, nikalit siya guluhod nako niya niingon, "Will you be my wife?" Ako siyang giingnan, nga gago. Tindog kuno diha, daghan kaig nananaw nato. Timingon siya, wala ko'y pake. Ingna sa yes. So ako, mitubag na lang pugkog. Sige, yes. Yes na lang good. Yes. Dayon ni kalit og pakpak ang mga tawo, unya ni sungog na mo. Then ako siyang giingnan, nga buing kamanday siguro. Dari pa jud sa reception sa kasal sa imong igsuon ka nag-propose. Then mitubag siya, nga kay bawo naman silang mama og papa og si Danny, na karon ko mo propose nimo. Ako siyang giingnan, gago, wala pa gani ta nagkauyab, engage na dayon. Wow, iba ka din. Mingon siya, in other words, I love you. Mitubag ko, in other words, I love you too. Wala na ko nagpakipot na musaynaw niya kay grabe. Abi pa lang pabebe kay ta. Ono sa pod, love nako kaayo si Joseph. And why not? Ni-explain naman po siya siyang side nga nung nibiya siya kadali. It doesn't mean nga easy to get ko, pero hello, grab the opportunity while it's still there. Unsa may mapala na ko anang pina-OA na mo say og no kay tungod sa pride oy. An kasagaran rabasin ana nagmahay. Ano wala sa jud ko nagmahay nga nagkakami ni Joseph. Grabe. From strangers to lovers real quick. Sa una, kuya raman siya sa kong classmate. Karon na, ako namang bana. I never knew that Danny, my classmate, would also be my sister-in-law. Karon na anami sa Australia. And we were blessed with 2 handsome kids. Og ladies and boys, manamog ingon og sana all. Kalambo bag mga love life. Makato ang love story ni Christina og Joseph. Ijud kumpiyansa ng kuya-kuya ba? Og na may mga reactions and comments and more, pwede niya na siyang i-comment down below kay ata na siyang pangbasahon sa next videos. Og karon na, ania na, ato sa ipang shoutouts ang mga nag-comments and more sa to ang miagi nga videos. Saying hi kang Josh Chen by first shoutout by Gikan Iligan, solid supporter, hi. Irish J. Fajardo, hi. Pa-shoutout by I'm from Malaybalay City, Bukidnon, salamat. Angelito Lumagsaw, hi. Pa-shoutout sa taga Misamis Oriental, na-addict na ko og paminaw diri by gamay, more power po. Mary Joy Salanhay, hi daw sa tanang mga taga gikan sa Saudi Arabia Tubayugan City, Agusan del Sur, gikan na siya ni Detective Conan, hi. Pa-shoutout listening here in Hong Kong, Rizalyn Montilla, hi. Apil pod kang Michelle Kanki, salamat sa mga pagpaminaw. O kang Jasmine Colinares, pa-shoutout ba yan, God bless. Apil pod si Rothy Shoko, pa-shoutout naman dyan, hi. Hi po, pa-shoutout may diri sa may gingoog bay nga naminaw mi, sana all. Dolor Nierves, hi. Hi, salamat na nasad bago pa-shoutout ko, bye, hihihi, salamat. Roche Day, hi. Apil pod kang Amari nga taga Davao, taga Dumaguete City, hi. Mayong pagpaminaw, daghang salamat. Rema May Magbanwa Rigato, hi. Makasana all kay sender. Pa-shoutout by gamay listening from Davao City, hi. Shirley Macmac Heredia from Dalagit, Cebu, mayong pagpaminaw. Basta ako og mga mag-frosting sa cake, kani ako ang paminawon kay makagwapa ang cake og kiligyon ko. Shoutout by gamay. Hi, salamat Roxanne Aileen Bombeza. Walay pa chocolate cake dira.
Lami jud mahigugma bay. Shout out bay from Butuan City. Pa-shout out pud ko sa kong crush nga si Rosemary. Gikan na siya ka Mark Gregory sa Laom. Hi. Mika muda pero mas lami jud kaayo ang way uyabay. Way masuko, way bilar, way masuko kung anong wala pa ka nagkaon, way masuko kung mo laag ka nga mauli og adlawon. Mika muda, di ba? Nay uyab, okay. Kung wala uyab, okay ra gyapon. Di ba? Shoutout by gamay from Cavite, Leonard Di Vega. Hi. Jezreel Ortiz, sana all. Rena Carpio, pa-shoutout po. Sana all na forever. Pa-shoutout by gamay listening here at Doha, Qatar. Cristita Villasan. Hi. Maka-inspire jud per meaning na igugma. Makasana all puta sender. Naadik na jud gugma yan ng YouTube channel by listening here at Singapore while kuskus. Hi kang Argeline Angana. Salamat po. Makikitsya Ira Clareto. Hello bye. I'm waiting every day sa bago na confession. Shout out from Singapore. Hi Kritsya Ira Clareto. Salamat ya sa mohang pagpaminaw. Lang nga taga Gingoog City sana all. Hi. Pa-shoutout po by gamay from Magsaysay, Misamis Oriental. Nelson Bendijo, mayong pagpaminaw. Christina Abiliana, hi by gamay, listening from Singapore. Nahorot na dyan ako paminaw, waiting na lang sa new upload. Sana all paminaw. Salamat kaayo. Maria Luz Bacani, gikan sa may Malaysia dapita. Shout out dyan. Hi. By gamay, sana all na lang taan ni Dari. Mayit kaniban. Hi. Glosel Pakunta, pa-shoutout by gamay, listening from Abu Dhabi. Hi. Nelson Bendijo, sana all night forever. Shoutout sa next video by Ana Marie Pakunla, Dumaguete, gikan sa Dumaguete, Negros Oriental. Hi. Jessa Furog. Hi. Chari Tagum. Naminaw gikan sa Dubai while working. Naminaw gikan sa Dubai while working. Sana all na Bryce. Hi. Jane Tumalip, listening from Binyan, Laguna. Hi. Lami jud bay. Faith Melky G Manigos. Hi. I love listening to your stories. Avid fan here na. Mas nindot maminaw kay sa mabasa. I just hope all the shoutout nasa end of video kay murag 4 minutes sad kaga shoutout sa intro. Char, I'm just hoping na iusa tanan sa end. Ha. Thanks. Hi kang MV Michelle. Itaw no katapusan na lang dyan tanan. Hello bye gamay, listening from UAE. Nizi Joy Pakunla. Hi. Maka-addict man kayo man tingog bye gamay. Oy, bitaw pa shoutout. Rosel Glorioso. Hi. Shoutout by gamay, listening here in Kuwait. Hi. Thank you sa pag-shoutout by. Hi. Jorlet Pohida, gikan sa Ormoc. Hi. Lizel Beth May, always looking for new upload, listening for you, out to you from Faro Island, Denmark. Shoutout please. Keep up by gamay. God bless. God bless po. Salamat sa pagpaminaw. Eric Justin Arisma. Wow, nice story. Happy ending jud ba? I believe nga siya na jud imong the one forever love. Sana all. Neth Boholana Channel, gikan sa may Singapore. Hi. Yan Kabugos, listening from Riyadh. Pa-shoutout bye to my family sa Davao. Isa ka sa mga outlet kong stress dari sa Saudi. Keep it up bye. Salamat kayo. Diba if nakatabang gamay ang ato ang mga stories dari para di kayo mo mawala ka jud ang inyong mga stress, inyong kamingaw dari sa Pinas. Aida Lapura Mayol. Hi. Sana all na lang ta permi ani. Shout out from Jeddah. God bless bye gamay. Jeneca Basilgo. Hi. Jerlyn Sumagaysay. Sakto ba ko? Hi. Saan Eliza Baya. Sana all na day perfect guy karon. Di makascore ang mga una-unahon ani ni Jerlyn Sumagaysay. Hi. Apil pod kang Krian Atim o kang Eliza Baya. Ug sa tanang mga naminaw jud kanunay sa tong mga confessions ug sa mga dili mag-skip og ads, daghang salamat kaayo ninyong tanan. O karon ladies and boys, daghang salamat kaayo sa inyong pagpaminaw.
Hangtod sa sunod nga confession, ako si Bay Gamay Maingon. Ug daghang salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Ug amping mo kanunay. Mo. Love you all.